Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamong maminaw sa atong leksyon karon? Karong adlaw, atong pagahisgutan ang iglalang gikit o gamot pulong. Nga kun sa English pa, affixes and root word. Sa dili pa kita magsugod, ato usa basahon kining mga pulong. Naligo, nagsuwat, hinatag, husayon. Mga bata, atong balikon pagbasa ang mga pulong. Naligo, nagsuwat, hinatag, husayon. Kini nga mga pulong kay pulong nga adunay mga iglalang gikit o mga gamot pulong. Unsa man kaha kining iglalang gikit o gamot pulong? Ang iglalang gikit o affixes kay mga silabang gidugang sa gamot pulong aron makaporma og pulong nga adunay bag-ong kahulugan. Mao kini ang mga pananglitan. Naligo, nagsuwat, hinatag, husayon. Ang na sa pulong nga naligo kay pananglitan sa iglalang gikit. Ang nag sa pulong nga nagsuwat kay iglalang gikit. Ang in sa hinatag ug on sa husayon kay mga pananglitan sa iglalang gikit. Ang iglalang gikit nga gidugang sa unahan sa gamot pulong maoy gitawag nga unang gikit. Balik ko nato unsay tawag adto? Unang gikit. Ang na sa naligo ug nag sa nagsuwat kay mga iglalang gikit nga makit-an sa unahan sa gamot pulong. Nagsugod siya sa pulong. Maong gitawag kini nga unang gikit. Ang iglalang gikit nga gidugang sa tunga sa gamot pulong maoy gitawag nga tungang gikit. Mga bata, unsay tawag adto? Tungang gikit. Ang in sa pulong nga hinatag kay makit-an sa tunga sa gamot pulong. Maong gitawag kini nga tungang gikit. Ang iglalang gikit nga gidugang sa ulahi sa gamot pulong maoy gitawag nga ulhing gikit. Balik ko nato unsay tawag adto mga bata? Ulhing gikit. Ang on sa husayon kay makit-an sa ulahi sa gamot pulong nga husay. Maong gitawag kini nga ulhing gikit. Ang gamot pulong kay gitawag usab nga yano nga mga pulong. Buot pasabot walay gidugang sa pulong. Ligo, suwat, hatag ug husay kay mga pananglitan sa gamot pulong. Karon, maghatag akog usa ka pulong ug tabangan nato pagpangita sa iyang gamot pulong, iglalang gikit, klase sa iglalang gikit ug kahulugan. Unang pulong mao ang naligo. Naligo. Unsa man ang iyang gamot pulong? Sakto. Ang iyang gamot pulong kay ligo. Unsa man ang gidugang sa ligo o ang gitawag nga iglalang gikit? Sakto.
Ang iglalanggikit mao ang na. Unsa man ang klase sa iglalanggikit? Sakto. Unang gikit. Unang gikit tungod kay ang na nahimutang sa unahan sa gamot pulong nga ligo. Unsa man ang kahulugan sa naligo? Sakto. Kini mao ang pagpanglimpyo o paghinlo sa tibuok lawas. Ikaduhang pulong mao ang nagsuwat. Nagsuwat. Unsa man ang iyang gamot pulong? Sakto. Ang iyang gamot pulong mao ang suwat. Unsa man ang iyang iglalanggikit? Ang iyang iglalanggikit o ang gidugang sa gamot pulong kay nag. Unsa man kining klase sa iglalanggikit? Sakto. Kini kay unang gikit. Kay gibutang man ang nag sa unahan sa suwat nga gamot pulong. Unsa man ang kahulugan niini? Ang kahulugan sa nagsuwat mao ang nagsuwat gamit ang panuwat. Sunod nga pulong mao ang bakakon. Bakakon. Unsa man ang iyang gamot pulong? Sakto. Kini kay ang bakak. Unsa man pod ang iyang iglalanggikit? Ang iyang iglalanggikit mao ang on. Unsa man kini nga klase sa iglalanggikit? Sakto. Kini kay ulhing gikit kay ang on nadugang sa ulahi sa gamot pulong nga bakak. Unsa man ang kahulugan sa bakakon? Kini mao ang tawag sa tawo nga balik-balik nga wala nagsulti sa tinuod. Sunod nga pulong mao ang husayon. Husayon. Ang gamot pulong sa husayon kay husay. Ang iyang iglalanggikit kay on. Ang iyang klase sa iglalanggikit mao ang ulhing gikit kay ang on gidugang ulahi sa gamot pulong nga husay. Unsa man sad ang iya kahulugan? Ang iyang kahulugan mao ang ayuhon ang usa ka sayop. Sunod nga pulong mao ang hinatag. Hinatag. Unsa man ang iyang gamot pulong? Ang iyang gamot pulong kay hatag. Unsa ang iyang iglalanggikit? Ang iyang iglalanggikit kay in. Unsa man ang klase sa iglalanggikit? Kini kay tungang gikit kay ang in naa sa tunga sa gamot pulong nga hatag. Ang kahulugan sa hinatag mao ang bisan unsang butang nga nadawat gikan sa uban. Bata, nasabtan ba ninyo ang atong leksyon karon? Kung mao ka na, atong tubagon ang mga buluhaton. Ilha og isulat sa kahon
ang mga iglalang gikit o gamot pulong. Unang pulong, sultihan. Unsa ang iyang iglalang gikit o gamot pulong? Sakto, ang iglalang gikit mao ang han ug ang gamot pulong kay sulti. Ikaduhang pulong, hatagan. Hatagan. Unsa ang iyang iglalang gikit o gamot pulong? Sakto, ang iyang iglalang gikit kay an ug ang gamot pulong kay hatag. Ikatulo, nagtanom. Nagtanom. Unsa ang iyang iglalang gikit o gamot pulong? Sakto na usab. Ang iyang iglalang gikit kay nag ug ang gamot pulong kay tanom. Ikaapat, kapares. Kapares. Unsa ang iglalang gikit o gamot pulong? Sakto. Ang iglalang gikit kay ka ug ang gamot pulong kay pares. Ikalima, basahon. Basahon. Unsa ang iglalang gikit o gamot pulong? Sakto. Hon ang iglalang gikit o basa ang gamot pulong. Karon, kumplituha og sabta ang mga pulong o kahulugan gamit ang gihatag nga iglalang gikit o gamot pulong. Una, ang iglalang gikit kay na ug ang gamot pulong kay lipay. Unsa man ang pulong? Sakto, ang pulong mao ang nalipay ug ang iyang kahulugan mao ang wala maguol. Ikaduha, ang iglalang gikit kay an ug ang gamot pulong kay bisbis. Unsa man ang pulong? Sakto, ang pulong mao ang bisbisan ug ang iyang kahulugan mao ang hatagan og tubig sama sa tanom. Ikatulo, mag o laba. Unsa man ang pulong? Sakto, ang pulong mao ang maglaba. Labhan sama sa sanina. Ikaapat, ang iglalang gikit ni o gamot pulong nga sayaw. Unsa man ang pulong? Sakto, ang pulong mao ang nisayaw. Pagsayaw uban sa musika. Ikalima, ang iglalang gikit nga on o ang gamot pulong nga dimalas. Unsa man ang pulong? Sakto, kini mao ang dimalason. Taw na walay swerte, dimalason. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nasabtan sa atong leksyon karon. Magkita-kita na pud kita sa atong sunod nga pagkat-on. Bye!